and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kababae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Lena. Day, ikay pangugas ang plato, ha? Ha? Ako nasad, kuya? Ako binangugas kanina. Sige na kayo, basig mabtan to mama. Yaw-yaw na sad to. Anya sa good. Napagkibuhat nga assignment. Ay, kapuyag suroy sa mga sudan. Oy, Nanas mama. Patay. Wa pa rin ba ko makapanghugas? na! Wa na. Suko na sad na ron. Magyaw-yaw na sad na. Kaunggod. Oy, unsa man mo, ha? Sige lang magpahayahay di, ha? Kapag nga senyorita ko ninyo, unsa man mga anak mong dato? Manghugas na ko, ma. Sagde ko na niya. Sige, saboy. Ay, kita na magsigsagin na mga kasunon. Tapa ay otrosag ka, bulaban ka di imong mga anak, mo na dili makaton. Unya, wa lang ginakaluto ninyong sudan di ay? Usa ba ta ini? Di lang ta mangaon. Magluto ko, ma. Usa ba may gipaabot ninyo lihok na mo? Hay, salamat. Sa'yo kita mamuhi ron. Ay, hindi pa makaganahan mo uli, uy. Nga hindi pa manggaganahan mo uli. Kapoy kasi paminaw si yaw-yaw ni mama sa bahay, uy. At na lang ta sa amo mag-standby na. Oh, pag-snacks mo, oh. Thanks, ma. Salamat, eh. Sige, enjoy mo diha, ha? Maayo pa imong mama no, kay buotan kaayo. Uy, hala? Snacks rin ninyo ang corned beef? Oo, sa inyo di ay. Maging ani naman mi, basta na yung okasyon. Unsa day kanon ninyo, Permi? Sardinas. Usahay kung makakwarta si mama, sa gula na yung itlog. Mo pa? Kaluoy ka di ay ninyo. Sige na, kawan na. Pagtagpaw. Day, dali na. Mata na, uy. Kapoy na ko ito kinabuhi, Kapoy na kastanan. Siyaw ko ng yaw-yaw ni mama ko niya. Yan sa may gusto niyo mga Nag-away silang papa. Magbuwag Yan na! sa may... Ha? Magbuwag na! Kaklaro, anak, di ka makaduwag. Mabuwag sila? Kapoy na ko. Magbuwag na! Tawag mga bata! Lina, ari ka o banako? Lino, adtukas imong amahan. Ha? Anak ko ni mama? Dili ko, uy. Ani lang ko ni papa. Lina! Nak, kita na malag yung duha. Kay nilayas na mas mama nimo. Uban sa imong kuya Lino. Magtinabangay ta, ha? Opa. Sugod karon mangita na kagtrabaho. Ha? Wa pa may magtawat na ako pa. Aalagin na.
Basta pangita lang og paagi. Kaya nahibaw ka nga dili ko makabuhi nimo kay wa ko'y trabaho. Anya nga akong pag-eskwela di ay pa. Maglabad magani ng atungo kung nasa tagpara pagkaon mo eskwela pag ka. Sa ato pa. Muundang di ay ko pa. Ha? Muundang ka? O, tay. Mangit akong trabaho. Basi nag naipideng ipatrabaho si mama ni mo na ako ba? Ah, sige. Sawayan na ako gingon. Kay bao ka bang manglaba? Ote. Nahala, sige. Ikaw mo'y tiglaba sa among mga bulingon, ha? Sige, te. Salamat, te. Dili man limang lapag ingon ani kada kanoy. Dili man sa tila limang nagpaho. Kapoy kayo. Mao din perming kapoy si mama. Og mas grabe pa yung trabaho kaysa ani. Pero dili na lang ako mareklamo eh. Huwag may makaon kung magtinapulan ko. Pa, niyan akong kita, oh. Uy, very good. Anak, cute. Pastila, sige. Mulakaw sa ko, ha? Asa man ka pa? Ay, mag-iinumis ko mga amigo. Ikaw, derakas ba, ha? O katulong sa'yo. Opa. Dena. Shh. Hey, mata. Ya, shh. Pa. Guwapa, guys, kong anak ko, eh. Pa. Ansa pa? Eh, paglumnot. Pa. Eh, pagkilap. Pa, hubog ka. Ayaw pa na sa imo kahubog. Ay mo pa akong anak. Buhaton na sa kung sa'y gusto ng buhaton. Mga ay, pagkiklamo. Pa. Dili na ako kaya. Kanagabihin na ako paibos lang ni Papa. Lena? Oh, naunsa man pa? Naglain ang imong lawas? Ote, lain akong gininhawa. Kung mauna, magpa-check up ta. You're pregnant, dear. Unsa? Unsa? Nganong... Lena, may uyab ka ba? Wati. Unya, nganong namabdos man ka? Si Papa. Ginoo ko. Nakatultol ka ba kung hain nagpuyo ang imong inahan? Ha? Lina, kinsa naghatod ni mo din Ang mama sa akong amiga, ma. Nilakaw na siya. Igon ako niyang kihatod. Anak. Ma, masaylo ako. Nagmahay ko nga nung ako mo ba ni mo. Ngano? O sige buhat sa imong amahan, ha? Mabdus ko. Ginilabtan ko ni Papa. Kinuo ko. Sorry, ma. Nahitabo
Mahitabo naman na. Ayaw ka balaka. Di na kumusubot nga magpaduol pa ang imong amahan nimo. Unya, ma. Akong gimabdos. Kita ang duha mo ay mo atubang ani problema ha. Uban nanti ka anak, dili ta ka pasagtan. Salamat, ma. Ito, tanging pangarap lang, ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali, kita'y mamasdan. Naagi mga higayon nga, subag-subago na akong tiyan, kay gusto na akong mamatay nga akong gimabdos. Pero naapirmi si mama para na ako. Wagit ko niya pasagdi. Dinhinalan ko top, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.